Gisumhan na ba mog sigig kaon og karne? Like karning manok, karning baboy, o karning baka? Ayaw ka bala ka kay na ako'y i-share sa inyo na akong na-discover mga kananan sa mga nag-crave og seafoods, especially tuna. Naa sila'y tuna pa nga, tuna belly o tuna tail. Unang dungog na to makana ta nga, mahal yun di ba? Apan masyak ka, kay affordable raman di ay. Yo, what's up mga sir? Welcome sa atong kaon Surrey episode 7. Naedita karon ng Surrey sa may Zone Capricorn, Barangay Juarez, Iligan City. Kay maulagi gisumhan na tag sigig kaon og karne, ug na ako na discover na barato og fresh na lamian pagyud na tuna dinhi sa Barangay Juarez. Walay lain kundi ang Cubiertos, Iligan. Located ni unahan gamay sa may eskwelahan ug daplin ra pud sa dalan ug atbang ra pud sa 7-Eleven mao dili jud mo mawala. Saan siya, sir? Una pa nga, sir. Panga, kani siya. Same lang sila, sir. Same lang sila, no? Small size and Big large size. Honestly, atong una, katuod yun ko nga mahal kaayo ilang tuna pa nga. Ga-expect yun ko nga naas sa mga 500 pesos above ang ilang mga presyo. Apan na siya ko kay kining small size nga tuna pa nga is only 159 pesos. Tapos kaning large tuna pa nga is 219 pesos. Tapos ang tuna belly is only 229 pesos. Grabe, barato ra kayo no? Tapos lamig biyay kayo ni. Sulit yung kayo nga atong kwarta ba? Mga friendly ug accommodating pud kaayo ang ilang mga staff. Dili lang pud mga seafoods ilang mga gina-offer. Napud sila mga sweets, snacks, and mga rice meals. Mauna jud ni ang akong gipaabot na matilawan ang ilang tuna pa nga. Prepare dayon ta sa atong sausawan na tuyo, limonsito og sili. Ayay, kalami ba ni oy. Nagpanladok gyud ko nagpaksi ani ilang tuna pa nga ba. Kay tanawa bitsura pa lang gani. Lami na kayo tanawon. Tuslo dahil nato sa tong toyo para mo lami pa yun siya pag-ayo. Grabe perfect yung gayo. Sira na sa datong diet ani. Tanawa ra gud ninyo mga sir kung unsa ka juicy og kalami, makalaway ug makagutom man ilang tuna pa nga oy. Sa tinuod lang while ga-edit ko ani akong vlog, grabe galaway ug gigutom jud ko ba. Nakaana gud ko kung duol lang jud ning Cubiertos Iligan sa mua. Ay matik adto jud na ako ni diretso. Syaro lagi dili matambalan ang atong cravings. Anyway mga sir, kung wala mo'y time kay murag layuan mo sa lugar, pwede ra pud mo order o magpa-deliver. Tawag lang mo sa ilang cellphone number na 010-795-0528. Kay kabalo ko nga naglaway pug ka nga nagtan-aw sa atong vlog. Og naa pa mga sir, dili lang tuna pa nga, tuna belly ang ilang bestseller. Naapod sila tuna kinilaw, sinigang na shrimp, calamaris og pansit gisado sa affordable ra pud na presyo. Unsa pay langayan mga sir, sulayi og suroyi pud ninyo ang Cubiertos Iligan. Daghang salamat sa pagtan-aw mga sir. Amping mo permi and God bless.